Dalaygon ang Dios mga igsuon, padayon ta sa pagbasa sa pulong sa Dios ug ako mong giimbitar aron sa pagpaminaw niinis ug niana ta sa ika-360 ka adlaw sa pagbasa sa Biblia ug atong basahon ni Zacarias kapitulo 9 ug ang Ipadayag kapitulo 17 ug ang mga salmo ug mga panultihon ato sang padayonon pagbasa. So niana nag-ingon dinhi ang palas-anon sa pulong ni Jehova sulod sa yuta sa Hadrak o sa Damasco maoy mahimong pahulayanan nga dapit niini kay ang mata sa tao o sa tanang mga banay sa Israel ipatumong kang Jehova. Ug ingon man ang Hamat nga nait didto ang Tiro ug ang Sidon kay sila mga manggialamon kaayo. Ug ang Tiro nagtukod sa iyang kaugalingon usa ka malig-ong kuta ug nagtapok sa salapi sama sa abog ug sa lunsay bulawan sama sa lapok sa kadalanan. Ania karon siya pagabawian sa Ginoo ug pagalaglagon ang iyang kagahom didto sa dagat ug siya pagalamyon sa kalayo. Ang Askalon makakita niini ug malisang, ang Gasa usab makakita og pagasakiton sa hilabihan. Ug ang Ekron tungod sa iyang paglaom pagapakaulawan ug ang hari mawala gikan sa Gasa ug ang Askalon dili na pagapuy-an. Ug ang usa ka anak sa gawas magapuyo sa Asdod ug pagaputlon ko ang garbo sa mga Filistihanon ug kuhaon ko ang iyang dugo gikan sa iyang baba ug ang iyang mga kangil-ad gikan sa taliwala sa iyang ngipon ug siya mahimong usa ka salin alang sa atong Dios. Ug siya mahimong usa ka pangulo sa Huda ug ang Ekron ingon nga usa ka Jebusihanon. Ug pagalikusan ko sa kalig-on ng akong balay batok sa kasundaluhan aron walay bisan kinsa nga moagi kun mobalik ug walay madaog-daogon nga makalabang kanila pag-usab kay karon nakita ko na sa akong kaugalingong mga mata. Pagmaya sa hilabihan uyamot o anak nga babae sa Sion, pagsinggit o anak nga babae sa Jerusalem, ania karon ang imong hari nagaanhi kanimo. Siya matarong man ug adunay kaluwasan. Mapaubsanon ug nagakabayo sa asno bisan sa usa ka nati sa asno. Ug gub-on ko ang karo sa gubat nga gikan sa Ephraim ug pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem. Ug pamunggoon ko ang busugan nga igugubat ug siya magasulti mahitungod sa pahigdait sa mga nasod ug ang iyang dominyo mokaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat ug gikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa kayutaan. Ug mahitungod usab kanimo tungod sa dugo sa imong tugon gipabuhian ko ang imong mga binilanggo gikan sa usa ka gaho nga walay tubig. Bumalik kamo sa salipdanan kamo nga mga binilanggo sa paglaom. Bisan niining adlaw ako nagapahayag nga ako maghatag kanimo sa pilo. Kay gibawog ko ang Huda alang kanako, gipuno ko ang busugan uban kang Ephraim ug pagapukawon ko ang imong mga anak nga lalaki o Sion batok sa imong mga anak nga lalaki o Gresya ug buhaton ko ikaw nga sama sa espada sa usa ka kusgan nga tawo. Ug si Jehova makita sa ibabaw nila ug ang iyang udyong mukilab ingon sa kilat ug ang Ginoong Jehova magahuyop sa trompeta ug mukuyog sa mga alimpulos sa habagatan. Si Jehova sa mga panon magapanalipod kanila ug lamyon nila ang ilang kaaway ug magatamak. Praise the Lord sa mga bato nga linambuyog ug sila mo inom ug magasaba ug magasaba ingon sa nagagikan sa vino ug sila mga puno ingon sa mga panaksan ingon sa mga nasikuhan sa halaran. Ug si Jehova nga ilang Dios magaluwas kanila niadtong adlaw ingon nga panon sa iyang katawhan kay sila ingon sa mga bato sa purong-purong pinataas ingon sa bandila sa iyang yuta kay pagkadako gayud sa iyang kaayo ug pagkalabawon gayud sa iyang katahom. Ang trigo magapadaghan sa mga batan-ong lalaki ug ang duga sa ubas magalipay sa mga ulay.
Praise the Lord. So dinhi sa mga pinadayag or gipadayag kapitulo 17 atong basahon. Ug ang usa ka pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan miabot ug miingon kanako, umari ka, ipakita o kanimo ang hukom batok sa bantugang dautan nga babae nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang katubigan. Kang kinsa nakighilawas ang mga hari sa yuta ug sa kang kinsa bino sa pagka makihilawason nangahubog ang mga nanagpuyo sa yuta. Ug iya akong gidala diha sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan ug didto nakita ko ang usa ka babaye nga nagkabayo sa usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan nga masipad-anon ug kini may pito ka buok ulo ug napulo ka buok sungay ug ang babaye nagbistig purpura ug eskarlata ug may mga dayan-dayan nga bulawan ug mga batong hamili ug mga mutya sa iyang kamot. May gikuptan siya nga usa ka kopa nga bulawan nga napuno sa kangil-aran ug kahugawan sa iyang pagkamahilawason ug diha sa iyang agtang nahisulat ang tinago nga ngalan, Babilonia nga bantugan, ang inahan sa mga dautan nga babae ug sa mga kangil-aran sa yuta. Ug nakita ko ang babae nga nahubog sa dugo sa mga balaan ug sa dugo sa mga gipatay nga mga saksi ni Jesus. Apan ang manulunda mingon kanako, nganong nahibulong ka man? Itug-an ko kanimo ang tinagong kahulugan mahitungod sa babae ug sa mapintas nga mananap nga iyang gikabay-an nga may pito ka buok ulo ug napulo ka buok sungay. Ang mapintas nga mananap nga imong nakita mao ang sa kaniadto ug dili ang sa karon ug mao ang mulugwa gikan sa bung-aw sa kahiladman nga walay kinutuban ug mupadulong sa pagkalaglag ug ang mga nanagpuyo sa yuta kinsang mga ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Sila mahibulong sa pagkakita sa mapintas nga mananap tungod kay kini mao ang sa kaniadto, dili mao ang sa karon ug mao ang sa umalabot. Gikinahanglan niini ang salabutan nga may kaalam. Ang pito ka buok ulo mao ang pito ka mga bungtod nga niini nagalingkod ang babaye. Sila usab mao ang pito ka mga hari nga ang lima kanila nangapuka na. Ang usa mao siya karon ug ang usa wala pa mahiabot, nga sa mahiabot na siya kinahanglan magapabilin lamang siya makadiyot. Ug bahin sa mapintas nga mananap nga mao ang sa kaniadto ug dili ang sa karon, kini siya mao ang ikawalo apan ila siya sa pito ug mapudulong siya ngadto sa pagkalaglag ug ang napulo ka buok sungay nga imong nakita kini sila mao ang napulo ka mga hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap. Kini sila usarag huna-huna ug ngadto sa mapintas nga mananap itugyan nila ang ilang kagahom ug pagbulutan. Sila pakigubat batok sa kordero apan pagadag-on sila sa kordero kay kini siya mao man ang Ginoo sa kaginoohan ug hari sa kaharian ug sila nga uban kaniya maoy mga tinawag ug mga pinili ug mga kasaligan. Ug siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig di nagalingkod ang daotang babay siya or kini sila mao ang mga tao ug mga panon ug mga kanasuran ug mga pinulungan ug ang napulo ka buok sungay nga imong nakita kini sila ug ang mapintas nga mananap mauunya ang managdumot sa daotang babay ug siya ilang pagalaglagon ug pagahubuan ug ang iyang unod ilang pagakanon ug siya ilang pagasunugon pinaagig kalayo kay diha sa ilang mga kasing-kasing gibutang sa Dios ang pagbuhat nila sa iyang kabubuton pinaagi sa ilang pagbaton ug usara ka huna-huna sa pagtugyan sa ilang harianong kagahom ngadto sa mapintas nga mananap hangtod nga matuman ang mga pulong sa Dios.
ug ang babaye nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagahari sa mga hari sa yuta. So mga igsoon kini wala pa man ni nahitabo o wala pa gid ni nahitabo ay mahitabo pa man ni sa umalabot nga panahon. Gipadayag lang sa Ginoo ni John the Beloved while he was at the island in Patmos. Praise God. So dinhi sa mga salmo, itong basahon mga salmo, kapitulo 145. So nag-ingon dinhi, pagadaygon ko ikaw, Diyos ko o Hari, pagadaygon ko ang imong ngalan hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Sa matag adlaw pagadaygon ko ikaw ug magadayeg ako sa imong ngalan hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Dako man si Jehova ug takos gayud nga pagadaygon ug ang iyang pagkadako dili gayud matukib. Ang imong mga buhat igasugid nga may pagdayeg sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan ug magamantala sa imong mga gamhanang buhat. May tungod sa katahom sa himaya sa imong pagkahalangdon ug sa imong mga buhat nga hibulungan magapalandong ako. Ug ang kagahom sa imong makalilisa nga mga buhat pagasultihan sa mga tawo ug igapadayag ko ang imong pagkagamhanan. Ilang pagahisgutan ang handumanan sa imong dakong kaayuhan ug manag-awit sa imong pagkamatarong. Puno sa grasya ug maluluyon si Jehova, mahinay sa pagkasuko ug dako sa mahigmaong kalulot. Si Jehova maayo sa nga tanan ug ang iyang mga malumong kaluoy anaa sa ibabaw sa tanan niyang mga buhat. Praise God. Hallelujah. Ang tanan mo mga buhat managpasalamat kanimo o Jehova ug ang imong mga balaan managdaig kanimo. Sila managsulti mahitungod sa himaya sa imong gingharian ug managhisgot mahitungod sa imong gahom. Aron ang imong mga buhat nga gamhanan igapadayag ngadto sa mga anak sa mga tawo ug ang himaya sa pagkahalangdon sa iyang gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian nga walay katapusan ug ang imong ginsakpan magapadayon ngadto sa tanang mga kaliwatan. Si Jehova magasapnay ni adtong tanang mga nangapukan ug magabangon ni adtong tanang mga nanghiumod. Ang mga mata sa nga tanan nagahulat kanimo ug ginahatagan mo sila sa ilang makaon sa matag panahon. Imong ginabuklad ang imong kamot ug ginatagbaw mo ang tinguha sa tagsatag sa kabutang nga buhi. Si Jehova maoy matarong sa tanan niyang mga paagi ug puno sa grasya sa tanan niyang buhat. Tanan niyang mga buhat. Si Jehova haduol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Pagatumano niya ang tinguha ni adtong mga may kahadlo kaniya. Pagapatalinghugan niya usab ang ilang pagtuaw ug sila pagaluwason niya. Pagabantayan ni Jehova ang tanan kanila nga nahagugma kaniya apan ang tanang mga daotan iyang pagalaglagon. Ang akong baba magasulti sa pagdaig kang Jehova ug ipapagdaig sa tanan nga unod ang iyang balaan nga ngalan hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Praise the Lord. Og dinhi sa mga proverbio o mga panultihon. Kapitulo 30, versikulo 32. So dinhi nag-ingon, kung ikaw nakabuhat sa binuang sa pagpatuboy sa imong kaugalingon o kung ikaw naghuna-huna og daotan, isapong ang imong kamot ibabaw sa imong baba. Praise the Lord. So, ito mga igsoon, magbot maghilom. Dili magpadayon, dili kay ikaw na nga nakabuhat og daotan, ikaw pa ang isog. Nag-ingon sa Ginoo. Ako sa ning i-post panultihon.
Nam Pong Praise the Lord. So muna maisuon ang pulong sa Dios. Naggiposta na ako to atong gibasa kay mga pulong nga giingon nga golden nuggets, mga pahinumdom nga karon na kinahanglan nato nga dili nato malimtan. Purag yan nga reminder for the moment. Okay, so muna maison badalaygon ang atong Ginoong Hesukristo o magpasalamat ta amahan nga balaan daghang salamat sa imong mga pulong. Ikaw Ginoo ang matuboy sa imong mga buhat o Lord sa among mga kinabuhi. Among gipangayo nga imong kabubuton ang matuman Ginoo, dili lang karon kundi dili hantod sa umalabot pa o hantod sa walay katapusan sa among mga kinabuhi. Kining tanan among gihangyo kanimo giampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Dadaygon hantod sa kanturan. Amen ug amen. Praise the Lord. Maigsoon daghang salamat sa inyong padayon nga pag paminaw sa pulong sa Dios. Kini inyong igsoon og higala sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Sister Luz Lilo Quiz din sa Stockton, California, USA. Hantod sa sunod natong pagbasa which will be happening in a little bit here in Connect to God through His Word. God bless us all. Bye-bye.